Basa sa Biblia ni Monsignor Riap nga gisulat nga Bisaya nga gikas out na sa simbahang Katoliko na nagbutang gyud siya hiding nga ang Espiritu Santo mo'y puli kaniya. Then mabasa nimo sa San Juan 16:13 nya nagani prueba nga ang Espiritu Santo yun may puli na ni Kristo ron. Kay sa unang panahon si Kristo man gisimba man siya diya sa dagway sa tao sa katang panahon sa balaod ni Moses. Karon ang Espiritu Santo na may gisimba kay mabasa sa San Juan 4:24 Espiritu man ang Dios. Nya ang kining Espiritu di man ni makita, pero nagpakita gud siya haron siya simbahon diha sa tulo ka persona. Kay mabasa man gyud nimo sa 1 Juan 5:7 nga nag-ingon gyud ang Amahan, Pulong ug ang Espiritu tutulo usa ka butang. Usa man nga butang nga nagpakita ang tulo ka persona sa usa ka butang. Mao nang pan nga buhi nga paghuman konsagra sa pare nahimo ginang tibok nga lawas ni Kristo nga buhi. Ya, probe man na mabasa man gyud nimo sa San Juan 6:51 nga niingon siya nga ako ang pan nga buhi nga naog gikan sa langit. Klaro kayo. Nya giusban pa gyud na sa pag-probe sa San Juan 6:64 nga ang akong pulong espiritu ug kinabuhi. Di mabasa diri sa San Juan 1:14 nga ang pulong nahimong unod. Nya sa 52 ang pan nga akong gihatag kaninyo mao akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Mo na klaro gyud nga gisimba na to karong na sa Bagong Testamento diha sa tulo ka persona sa usa ka butang nga mao nang dagway sa pan nga buhi nga mao na si Kristo nga matuod gyud nga Dios